Subay sa kasaulugan sa World Bamboo Day, bamboo planting dito sa Asturias ug Balamban gipahigayon. Nagkalain-laing pundok ang misalmot ug lakip na niini ang Balitang Bisdak team sa GMA Regional TV. Nani ang report. Sa kapin sa 60 kilometros ug hapit 2 ka oras nga pagbiyahe sa mabugnaw nga kabuntagon, naabot namo ang Barangay Nangka sa lungsod sa Balamban. Sayo pa lang sa buntag, nagtapok na sa usa ka open area ang mga participating agencies alang sa usa ka briefing. Apan sa wa pa pormal nga sugdi ang dakong kalihukan, gihalad una ang usa ka minuto nga kahilom ug isip pag-ampo alang sa mga biktima sa landslide sa siyudad sa Naga. Ang bamboo planting gisalmutan sa nagkalain-laing local government units, kapulisan, BFP, pribadong pundok, mga grupo o mga individual nga gustong mosalmot aron sa pagtabang nga maprotehian ang kalikupan. Ang Asturias o ang Balamban, siya manggod ang kanang gitawag nato bed sa kining mga aggregates ba. Unya dinhi ang nindot kayong mga aggregates at the same time kung dili nato na siya maprotektahan, abot gud ang panahon nga mas grabe ang impact sa pagkaguba sa atong kasapaan. Human sa briefing, gisunod dayon ang pag-assign sa nagkalain-laing pundok sa mga dapit din itanom ang mga bamboo seedling. Ang GMA Regional TV Cebu nga usab partner sa maong kalihukan na-assign sa kilid sa usa ka dakong sapa sa Balamban ug usa ka tunghaan sa bukirang bahin sa Asturias nga mao ang Ubugon Elementary School. Nananom ang Balitang Bisdak team nga gilangkuban sa mga cameraman, editors, desk ug sa engineering department. Para sa kalikupan nga dili matuluyan nga madaot ang kuan sa atong kalibutan. Dili sayon ang sunod namo nga destinasyon sa pagpananom. Lisod ang pagbiyahe nga tubos sa kinahanglan gyud ka nga mosakay og dakong truck. Apan wa kini makapugong namong mga kapuso nga sa gamay nga paagi makatabang ug makatampo nga mapabilin ang kaanindot sa kalikupan. Si Ma'am Lilibeth Mandawe ang principal og Jocelyn Amores, PTA President sa eskwelahan sa Bukirang Barangay sa Asturias, mapasalamaton kaayo kay gibisita o gitabangan sila sa pagpananom. Magpasalamat gyud mi dako nga naabot mo diri, nalipay kayo mi nga naabot ang Balitang Bisdak aron mo tabang pagpananom diri sa Ubugon Elementary School. Mao nay among gibuhat kaming mga ginikanan hantod sa mga bata, hantod sa mga opisyalis sa barangay, mga maestra, mananom jud mi og mga kahoy. Nigpanahon na sa every month jud mi mag-tree planting. Dako kaayog ikatabang ang mga kawayan aron malikayan ang pagdahili sa yuta. Busa pasalig sa kapitan sa maong barangay nga i-monitor og amumahon gyud nila ang mga tanom. Wala gyud tubig. Nya amo na nang gibuhatan og pamaagi sa kan pagsulbad nga mahimo nga nanay tubig ang imong eskwelahan. Amo na nang gipaningkamutan. Dili inoon kaayo lisod ang pag-amuma sa kawayan tungod kay kabahin man kini sa grass family. 400 times nga matuhop sa kawayan ang carbon dioxide, itandi sa ubang tanom. Dugang benepisyo pausab ang mahatag sa kawayan kay makapugong kini sa bulog sa dakong tubig gikan sa bukid. Dili lang kami, sila, apan, kitang tanan, gidasik nga mananom. Uban ni Ken Pepito, Chelo Valiena, Balitang Bisdak.